Hello guys, good morning. Mga aw na sa ta guys ha. Luto na sa kog sayo og pansit sinabaw. Paborit na akong pansit guys. Ha? Ano to? Ano tayo? Masarap guys. Magkain, magkinamay. Nga, pansit nga. Isabakan ako. Oh, sayan. Shrimp. Masa ko buat. Kain na kayo guys. One, two, three. Himuot ko guys ba, samtang nagkaon ko. Inuod ng vlog ang asawa ko. Mga komedya. Ay, mo gising kay dili mo pula, dili mo pula budget kung gising mo. Sige, sige, tara. Vlog na Bisaya guys ba. Mga pasiaw. One, two, three.
Shout out lang po ni Kristen Castro. Jirik, Manilagaw, Maligan. Shout out, Barat, Beer Fishing na nangyari. Shout out. Shout out from Rico Aki, yung anak. Sige. Sa Star Center na to. Lagi Marvin. Shout out. Joey Monterrey Lopez. Shout out. Siang Luna. Shout out. Danilo Cortez. Shout out. Kinkin. Shout out. Belgium at Tamusa Cortez. Shout out. Junley Salamangka Caballero. Shout out. Ace Jonix Isolan. Shout out. O sa atong sponsor nga ni Hatag og tag 500 si Madam Aisa Monteroyo Miscala. Jackie Analjoy Lopez. Shout out. O sa tamagaon nga mga ulit Kitrax Lanza. Shout out. Shout out din sa Team Siao. Shout out. Sa yung bus amo. Bus amo ko na itire. Ay mo na di. Dadi. Shout out lang ko ni Dadi. Para ka dari Bilbil atau Rebel Bishala. Wow, lingo-lingo. Hindi ka kabamot amo, be ate mo be. Puri. Ibiso hindi ka mo mo. Malo ni pre, kung wala ka pistura, ano may lalas. Be, gusto ka katino. Mutamo ka niya. Okay. Ako dah. Emang, ada apa? Mata pe. Permitir ka kaya kalau pe. Permitir ka dapat tagay na wa. Okay, kaya ko dun. Buat ka kwarta pe. Susuma lang mo. Nagang-nagang ka dun. Mao na nasa kaos ang manok. Ako kang marjun kay sang manok. Ako kang Yakin. kin. Kami pang sakit. Urut na. Na. Wala lang kanon. Okay guys, salamat sa panonood guys. Maraming salamat sa lahat ng nanonood sa aking video.
Maraming salamat po and pagka-subscribe na lang ninyo po and pagka-like and share in my YouTube channel, Grace Vlog. And salamat. Maraming salamat sa inyo, guys. Yun lang, guys. Bye-bye na. See you next video.